Kung kaniadto ang mga handheld radio sa kapulisan, halos dili nimo madungog karon saba na kayo kini o konektado na sa tanang operatiba nga na sa dalan gikan sa Operations Center sa Davao City Police Office. Kini human gipatuman ni Davao City Police Director Colonel Hansel Marantan nga ang tanang pulis mo gamit og radyo aron dali na kini makaresponde sa mga komunikasyon labi na sa panahon sa emerhensiya. Gawa sa ilang mga handheld radio, gipagamit usab sa kapulisan og Zelo usa ka app nga murag walkie-talkie aron dunay backup ang komunikasyon sa kapulisan. Mas okay siya man kay mas direct through kung naman ang idea tapos mas maka-interact ko ang lain nga station or patrolyer sa gawas kay monitor magaya sa throughout Davao City ang idea. Kung sa una ang mga telepono sa kapulisan perming busy, labi na og magabi kay matud pa, ilang gituyo og hang ang ilang mga telepono aron dili madisturbo ang kapulisan nga on duty. Apan karon, libre na og andam na mudawat og tawag ang tanang telepono sa kapulisan kung wala kini kliyente nga ginatubag. Kuyog niini na usab ang oras sa duty sa mga pulis sa Davao City Police Office kung kaniadto tagtulo o upat ka adlaw ang ilang duty. Pagkahuman mo pahulay o sa gunson nga pag-duty, karon tagwalo ka oras na lang ang ilang duty o kinahanglan nga sa oras sa ilang duty aktibo ang kapulisan ug walay magpatulog-tulog aron makaresponde sa tawag sa katawhan. Unsay reaksyon sa pulis niini? Ma'am, para sa ko as police officer, mas okay ang 8 hours duty kay una makarelax ang tropa o ikaduha night time sa pamilya o ikatulo murag makahatag og peace of mind sa mga maski busy ang trabaho. Sumala sa mga pulis nga mas epesyente ang ilang panarbaho kay doon na sila'y saktong pahulay kung ikumpara sa tagwalo o tag-upat ka adlaw nga ilang duty nga sunod-sunod. O kay hapit na ang kadayawan sa Davao 2024, naghimog refresher course ang Davao City Police Office aron mapangandaman ang mga preparasyon sa seguridad. There's a first bomb. Ipinapakita na sa inyo ng SECO na may pumutok na. Ano ang gagawin nyo kaya? May pumutok eh. Kinahanglan nga mapasabot og balik sa kapulisan ang tanang klase sa bomba. Tandaan nyo to, tatlo lang naman, madaling intindihin ito. Una, military explosives yan. Nakita nyo yung mga hand grenade na yan. Pangalawa, these are commercial explosives. Dalawa na. Military explosives, mga C4, mga TNT, yan, mga hand grenade. And then yung pangatlo, these are homemade explosives. Gipasabot ni Colonel Marantan sa News 10 nga ang pulis sama kaniya gikinahanglan nga mag-level up matag karuno gunya tungod kay nagkamoderno na ang teknolohiya. Skill naman natin is a continuing process. Pero makikita mo naman kung dito itong station na to mas magaling sila, itong station na to mas magaling sila. Ginawa ko, nilahat ko na kasi based dun sa sa assessment ko, kailangan kaya I did it parang short course na practical exercise. I did that for 2 to 3 hours. Karong adlaw, ika-11 pa lang adlaw sukad milingkod sa Davao City Police Office isip Direktor si Colonel Hansel Marantan. Una nang mihangyo si Colonel Marantan sa konseho ug sa katawhan sa Davao nga hatagan siya og higayon aron ipakita sa katawhan ang tinuod nga profesionalidad sa iyang pagpangatungdanan una pa man siya husgahan. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!